Nara guys namin diri sa Butandingan. Lugar day? Tao Gila. Number 1 tourist destination in Gila. Millions a day. Sa akong hibalan. There guys. Ayun. Tara. Tara dito. Ayaw pa dunga. Nawala no. Oh my God. Ay, tara guys. Tara. Dako kayo. Paon. Bye! Aeroplano. Laway na ko, abuyag. Hindi na ko, ay Dili na ngayon siya pa. Picture naman na ngayon siya pagkaon. Wow! Wow! Ayaw guniti, bib. Madlok mo. Karan ako. Ako gani ka madlok. Ngayon siya pagkaon. Daraday! Biyadak mo. Bawa na dyan ah. Sa ilalim pa. Ganda, masikaan yung tala. Lawan ka na. Isa na to siya din. Tara. Anay gamay. Wala naman doon. Kaibabaw sila. Tuluyo ma.